Atong location nakita sa Mahukdam Nature Park sa Tubod sa Surigao del Norte. So sa mga gustong mosuroy no, kanang love nila ang nature of course. Gusto maka-witness labi na ning pabalik-balik nga appearance sa rainbow. Adto na sa Mahukdam Lake. So mga kaigsuonan, gikan sa National Highway sa Tubod, musakay lang kano or imong ruta going to Sungkoy. So after sa Sungkoy, na ay Heavenly Steps. So after ana, mauna ang Mahukdam. So ato nakita gyud mga kaigsuonan, kining tubig gumikan sa reflection, color green kini iya nga palibot. So of course, ang color po sa tubig sa atong lantaw sa reflection, color green gihapon. So mao na mga buhi na sa kilid, mga lubi, mga tanom ug uban pa. Naapoy mga lutos mga kaigsuonan. Gamay lang siya nga portion. Sa atong pagbisita, clean and green ang mong area no, green gyud ang palibot. So sa gusto mang enjoy, adunay entrance fee. Naapoy pwede masakan mga kaigsuonan mag-overnight diya sa sulod, diba? So mag-inquire lang alang sa dugang information. Gana ang view diha mga kaigsuonan, mag-enjoy gihapon imong mata. Swerte sa mo pag makatunong mo nga adunay rainbow ang magpakita labi na karong higayuna nga ting-ulan na usab. Nakapalibot ani mga kaigsuonan kining nga bukid sa Mahukdam naa ang lake sa tunga nga bahin sa Tubod. Ubay-ubay usab yung maagian nga mga tourist destination na sa mong area. Uban imong pamilya no, mag-enjoy ka mo sa inyong intiro adlaw. Daghan gihapon ang tourist spot sa lungsod sa Tubod. So, tara na guys, atong suruyon ang Surigao. See you guys! Thank you so much! Rainbow guys, double.